Sabayan tayo ti init ti panawon. Ikadakkalam ti kasayan. Awan ti mamerienda. Dahil ti merienda, tagay sata. Nagimas man. Pinangalalam dito yung makan. Ay, nagkapupay ko ata, Pampanga. Gama naman. Kumagay na, Rimas. Kumas, kumapa. Be, nagimas sa ita sukam. Damdama tapos, itong tapay, dahil ko ha. Di sili Sige na. na. Mas naimas no, kastini, oh. Ay, Ano mga sili dito? Iparastan. Mas naimas ni mga no, kastini, dati basit gasang-gasang na. Naman. Gimas nga talaga. Mas niya. Oh. Gimas, gimas, kakapsat. Sibuyas kakabsat ko nga inurat na sakto na napudot ti panawon sa isang asang-aw. Welcome. Okay, pangam. Makimpangan. Mangan. Wow. Nagimas. Wow. May kayo nagimas. Bulatang wala. Bulatang. Okay. Ingat. Nagimas. Banatang May wala. kayo. Mag-uni-uni pa niya. Kalatang na karawrawot ka niya. Sam. Lemang ka. Saw-saw yun ang sili. Aso na. Kaya mo pa. Nagimas. Danong panumot. May ka mga didbanom, di ba lang? Tama. Oray na. Permiti. Lengkot men. Pag emas na. Jarom. Emas na. Ma. Igup-igup tayo sa sibuyas, ah. Kumalay, naagatan, Jobeng. Sabayan tayo ti init ti panawon. Mas lalo uminit tayo no kasi kayo no kada sili na niya. Sara niya. Imas, pinagasang. Umay kayon. Mangitugot kayo ti pangdurunon. Chicharon. Queen sibuyas sili. O, sausawan ti kakabsat. Umay kayon, takwa. Pagsasangwan tayon. Nako, mangitugot kayo ti kwa. Panduron. Mahal. Naimas. Naimas. Be, sige manggarad. Manata manggarad. Sige na. Kung kami ng kayang-kaya. Limas. Limas. Kayang-kaya niya. Gadat. Gasang. Sige ba? Sisit lang. Basit-basit lang. Walang po. Kita ma'am. Ikadakkalam ti kasayan. Nelas pasang. Kasi nga, awan ti istorbo ti panagbiag. Ay ko. Banatan at yung mga. Awan istorbo ti panagbiag. Tatawan ni Roda. Sinam ni Chad. You are free. Wow. Damdama. Damdama yung sinam ni Chad. Sige ka. Balaksan. Sabi mabuyanan to. Ayaw mo. Hindi. Tataman yung kayang-kayang. Tika. Sinili. Imas. Imas. Gaingan pa. Kudak lang pa tingam. Di masong sara. Kakabsay ko na. Kayang-kayang sika. Nakadadat na eh. Pauna. Gain ni Sara. At mapay. Hanam. Usunam. Kat mapay. Hanam. Gasang. Kung kayo may nang gartida naman. Madikong ka ba kaya mo? Gusto nga, Ben.